Kinde. Kinde. Wala na puno kami. Ako mamaya pa. Salamat. Happy Fiesta. Wow, my angel. Hello. Wala. Napula mo. Pista ngayon dito sa Estanta. Happy New Year! Fiesta. Ay, yun lang ano, yun lang pinakadaan. No. Video ka ng video, hindi naman pala naka-open. Lakas mo. Video ka ng video, hindi naman pala naka-open. Wala na, storage na. Ha? Napuno na, napuno. Kaya nag-layer na doon.